Kung maghuna ka nga pildi ka gyud. Kung maghuna ka nga dili ka musugakot. Kung gusto ka mo daw, apan maghuna ka nga dili ka makadaw. Halos sigurado nga dili gyud ka mo daw. Kung maghuna ka nga pildi na ka. Kaysa kalibutan makita nato ang kalampusan magsugod sa kabuton sa tao. Nara sa paghuna-una. Kung maghuna ka nga wala kay labaw gyud. Kinahanglang taas ang imong paglantaw aron musaka. Kinahanglang sigurado ka sa imong kaugalingon aron modaog ka sa ganti. Ang mga away sa kinabuhi dili kanunay modaog. Sa labing kusgan o labing paspas nga tawo, apan sa ulahi ang tawo nga modaog. Mao ang tawong naghuna sa iyang kadaugan.